May gabi sa tanan. Misa pasalamat sa mayang panglawas ng grasya ng adlaw. Nagpamisa kalayo ng pangili. Pasalamat sa Ginoo sa tanang grasya ng adlaw. Nagpasalamat Estrella family. Pamisa pasalamat sa atong Ginoo kang Maria, Mama Mary, sa mga grasya ng adlaw. Sa maayong panglawas. Nagpasalamat Dave and Anna Angus. Pag-isa sa mga kalaan, Melanie, Francisco, Manuela, Isabel, Francisco, Eulogio, Andrea, Sixto, Feliciano, Rechos, Yunsha, Peruntio, Rafaela, Sofonio, Angela, Simplicio Señor, Herminia, Cirilo, Elisa, Diogino, Arsenio Junior, Felipa, Gini, Satorio, Serapia, Teodora, Francesco, Ramona, Lelia, Egberto, Jesus, Emilio, Lodif, Matillo, Ino, Tonio, Bibi, Nola, Adolfo, Maxima, Pipito, Leopoldo, Maria Teresita, Daniel, Milagros, Paulinita, Veronica, Israel, Esmael, Orsino, Everlini, Igar, Yolito, Yotimo, Juanita, Georgie, Zenel, Leocadio, Presentacion, Jose, Macario, Rosario, Eufrasio, Roaldo, Adelina, Rufina, Maria, Jesus, Roylo, Severino, Ambrosia, Serapion, Bergio, Honorata, Salome, Selvino, Peter, Concepcion, Adelaida, Saturnino Senior, Guadalupe, Saturnino Junior, Kayla Janine, Elenito, Elvera, Agripino, Petronila, Hermenegildo, Hermodina, Silvestre, Nelo, Aiti, Leonor, Wilfredo, Tom, Benito, Bonita, Venus, Alex, Anisita, Gregorio, Florencia, Joaquin, Valentina, Arsenio, Bernardine, Rosella, Silverio, Loisa, Leonardo, Fortunato, Celsa, Macario, Fructosa, Hilario Señor, Angelica, Gerardo, Laura, Alejandro, Miguela, Mamarta, Pedro, Leonisa, o sa tanang nakala sa purgatorio. Pebrero 20 City Toy 2021. Pasiuna. Ang atuod na bumaragatan din ng kabangin o titig kundi ang tanan kayo ang kinatibukan. Kini napamatunan mga sa relasyon tayo sa mga tao. Ilabi na gayon sa Diyos. Sangit siya man, mauman ang kinabuhi. Ang buhing Diyos, igulo sa piniti ang iyang gasa. Ang tubag sa Diyos sa ngalan ni Abraham, mao ang kinabuhi. Kapuglan siya o panalangin, pinaaging kaliwatan, adiling ang hap. Ang kahulugang pagkasinugtano ni Jesus mga inagusap kaniya sa iyang pagkasiya. Ang dagway sa Diyos, hinimaya o maayos. Unang kaayo ang iyang gugma, alang sa amahan o alang kanatong tanan, nga matuod niini ang tinuddan sa iyang pagkasiya. Nahimong magilakon
alang sa mga tinun-an. Ang gugma nagasidlak sa kapuno sa kinabuhi. Sa laing bahin, ang pagtuo nga mao ang pagdawat sa buhing relasyon ngadto sa Dios nagdagang kanato aron maato ang pagkatibok sa atong kinabuhi. Busa ang pagtuo nagpadayag niya sa atong gibuhat o gipanulti. Ang pagtuo mao'y nakahimo ni Abraham sa pagsanong alang sa maong pagsulay sa paghalad sa iyang bugtong anak. Ang sugilano ni Abraham dili lang usa kagatapusang pag-iskapo kay wala lain-laing mahimo, kundili usa ka pagsanong alang sa kinabuhi. Kini usa ka sugilanon diin atong makita ang pagkamatinud-anon sa magbubuhat nga mituman sa iyang mga gipanaan. Pamalandungin kini. Unsa may nausab ni Kristo diha sa imong kaugalingon. Diin ba nato makit-i ang kausaban nga nahimo niining gugmaha diha sa kalibutan? Imo bang nasinati ang katibuok sa imong kinabuhi diha sa pagtuo? Saon sa mga pamaagi? Palihog manindog. Sa ngalan samahan ng Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mayong gabi kanatong tanan. Welcome sa atong anticipated Mass sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Diin Domingo kita gitawag sa paglig-on sa atong pagsalig o pagtuo sa Dios, labi na kung kita makatubang na o mga cross, mga pagsulay
sa atong kinabuhi. Ug mga igsoon, suring santos kami sa atong pagkininghanan, pasalamat sa Dios sa iyang kaluoy sa mga grasya na atong nadawat. O isa pasalamat po sa 59th birthday of my sister, Dilia Ibonia Baptisma, and also for my apo for praying for negative result of his swab test, si Zaki Ibonia. Ug mga igsoon, aron kita maandam sa pagsaulog ng Santos nga Misa, atong paghinulasulan ang atong mga kalapasan nga nabuhat. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsoon kay nakalapas sa kunakuguyamon sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, dakong sala, busa nangamuyak ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyong mga igsoon, aron niyo kiampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Mag-ampo kita. O Diyos, gisugo mo kami sa pagpatalinggo sa imong hinigugmang anak. Pakanang among kalag, pinagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsunong sa imong himaya. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak, nga buhi ganuban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Genesis. Unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham ug gitawag siya sa Dios nga nag-ingon. Abraham ug siya mitubag. Aniya ako, mingon ang Dios. Dada si Isaac ang bugtong mo anak nga imong gihigugma ug lakaw ngadto sa yuta sa Moriah. Ihalad siya pinagi sa pagsunog dito sa bukid, nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit, itudlo kaniya sa Dios. Gipatindog dito ni Abraham ang usa ka halaran, o ibabaw niini ibutang niya ang sugdod. Unya gigapos niya iyang anak, o gipahilo na sa halaran ibabaw sa sugdod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham, mitubag siya. Aniya ako. Ayaw sa ang bata, mingon ang anghel. Nasayon na ako nga andaw kagayod pagsugot sa Ginoo. Kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Mihat si Abraham ug nakita niya usa ka laking karnero kansang sungay nasangit dito sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini o gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ng anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan nga panalinan ko ikaw pag-ayo
kay gihimo maman kini ug wala may hikaw kanako ang imong buktong anak. Isaad ko sab kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila. Ingon nga ako gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo man gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio ang atong tubag. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Atong usbon palihog, mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mito ako bisan sa akong pag-ingon, gisakit ako bilinon atubangan sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. Atong tubag, mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, imo ako nga alagad, imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoong babae, imong gilugti ang akong mga kalikala. Kanimo ako ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Atong tubag, mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Tumaron ko ang akong mga panaan ngadto sa Ginoo, sa atubangan sa tibok niyang lungsod, diha sa mga wanan sa balay sa Ginoo, sa imong taliwala o Jerusalem. Tubag, mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon na atong nasayran kini unsa may atong ikaingon. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? Kung wala magdumili ang Diyos pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Diyos? Ang Diyos mismo nagila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila dili sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atuan siya sa tuo sa Dios ug nangaliwko alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinuglugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Tapos sa unong kaadlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid
diin dito walay laing tao gawas kanila. Ug samtang nagtanaw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway. Ug ang iyang bisti migilat sa ilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Hesus. Ug mingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo. Maayo nga niya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha ug ilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Hesus. Sa naglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod ng anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang itugon, apat ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kanatong tanan. What is your personal transfiguration in your life? Unsa man ang imong kaugalingong pagkausap sa imong kinabuhi? Is it a good transfiguration or bad transfiguration? Nausap ka ba gikan sa maayo ngadto sa dautan o gikan sa dautan ngadto sa pagkamaayo? Nini ikaduhang Domingo sa Kwaresma, ang mga pagbasa nagpahinumdum kanato sa tawag sa Dios to have a complete trust and faith in Him. Nga kita aduna tay hugot nga pagsalig o pagtuo ngadto kaniya. Ug mo kini ang kasinatian ni Abraham ug ni Isaac sa unang pagbasa. Nakasinapit sila, grabe nga pagsulay, the greatest test nga may nakapausab sa ilang kinabuhi tungod sa ilang laong nga pagtuo o pagsalig sa Dios. Unsa man ilang kasinatian, si Abraham ug ang iyang asawa nga si Sarah, tigulang na kaayo sila niya nanganak ang iyang asawa, buktong anak si Isaac. Unya, itagaan sila dako nga pagsulay sa teenager ng ilang anak. According sa mga Bible scholar, si Isaac during the time is teenager, around 14-year-old. Nga isacrifice siya. Dili lang si Abraham ang willing to sacrifice his son, siya pud mismo ang Isaac, di pa aduna nay buot. Kung gapuso na kasi imong amahan, kunya nagkuha na imong amahan ng kutsilyo na ihalad ka, di ba magwala ka, mag-wild. Kung sinitabo kanimo pa, imong bugtong anak, na na imong patyo, na na ihalad. Mismo si Isaac, a teenager son, experienced the greatest test o
of His life to be a willing sacrifice. Ug tungod sa ilang dako nga pagsalig ug pagtuo sa Dios, luyo sa kasakit nga ilang pagabuhaton, dini nakita sa Dios ang dako nga pagsalig ug pagtuo. Gisagda si Abraham sa dihang iyang pagpatyon ang iyang anak nga si Isaac. Ops! Nakita na sa Dios ang iyang dako nga pagsalig ug pagtuo ning dako nga pagsulay. Saludo ang Ginoo kanimo. Ug mo pud kini makaigsunog ko dinhi Kristo sa Ebanghelyo ni San Marcos atong nakita, atong nadungog ang pagkausap sa panagway ni Jesus, transfiguration. Dini gipakita ang iyang himaya, gipakita niya ang himaya sa iyang mga apostoles sa dili pa niya masinati ang kasakit. Ug sa iyang pagkausap sa iyang panagway, dini nato makita ug masabtan ang misteryo sa iyang pagpasakit. Mo nga makaigsunog ka ni Kristo sa iyang pagkausap sa iyang panagway sa transfiguration Jesus, dinhi atong nakita nga ang himaya adunay kaakibat nga kasakit. That glory is inseparable from suffering. Si Kristo dili niya masinati ang himaya kung dili siya magpasakit, magantos, magpakamatay para kanatong tanan. Dili niya sinati ang pagkabanhaw kung dili siya hugakos sa iyang cross, kasakit nga gihatag kaniya sa Dios. Mga makaigsunan ko din ni Kristo sa atong pagsunod sa lakang sa atong manunubos nga si Jesucristo. We have a shared story of joy. We have a shared story of success. At the same time, in this life, adunay kitay kasinatian sa kapakyasan, kasakit, kalisod, problema, pagsulay. Nga ang Ebanghelyo karon nagtudlo ka nato kung maabot ang mga pagsulay, kasakit sa atong kinabuhi, mohawit kita sa atong pagtuo o pagsalig sa Dios. Sama kang Abraham o kang Isaac, nagpabilin lang pagsalig o pagtuo sa Dios nga Amahan. O kita karon ning panahon sa atong kinabuhi, kita pud gitawag sa atong manunubos nga mosalig kaniya, nga modangog kaniya. Nga kung maabot ang mga pagsulay, cross sa atong kinabuhi, we should not wallow in hopelessness. Nga dili unta kita magpapildi sa mga kasakit o dili kita mawad-an og paglaom. Nga luyon ining tanan adunay kahayag. Nga luyon ining tanan adunay pagkabanhaw tungod kay naa ang Dios. Makaigsunan ko din ni Kristo kining transfiguration, pagkausap sa panagbuhay sa atong manunubos, dili po nagpahimangno nga luyo nining atong pagsulay. There is triumph waiting for us. Adunay kadaugan nga nagpaabot kanato kung kita dili mobuhi sa atong pagsalig ug pagtuo sa Dios. Kung dili kita mabuhi sa atong pagsalig o pagtuo sa Dios, magdala kini kanato personal good transfiguration. Pero kung mabuhi kita sa atong pagsalig o pagtuo sa Dios, kung kita nakasinati na o kasakit, bugat na pagsulay, dalhon kita ngadto sa bad transfiguration. Mahimo kitang dautan ngadto sa atong isig katawo. Mahimo kitang dautan ngadto sa atong katilingban.
Mao nga atong hinumduman kung maabot na ang mga cross sa atong kinabuhi, kung nagpasan na kita sa mga cross sa atong kinabuhi, kung ato nang giatubang ang mga pagsulay, the greatest test in our life, atong hinumduman nga kini nga lakaw wala kita mag-inusara, that in this kind of journey we are not alone. We have a companion, and that is Jesus Christ. Adunay kita'y kauban, samtang nagpasan kita, nagatubang kita sa mga pagsulay, kasakit sa atong kinabuhi, nga mao ang atong manlubos. Kung mudamog kita kaniya, kung magpabilin kita sa atong pagsalig, kung magpabilin kita sa atong pagtuo sa Diyos. Mga magkaigsunan ko din, Kristo adunay tulo ka pabalon for us to have a personal good transfiguration. Una nga pabalon, aron makasinati kitag maayo nga kausaban sa atong kinabuhi, good personal transfiguration, mo kini ang gingon sa unang pabalon. No pain, no glory. The pain is an ingredient of victory. Dili ka magmanampuson, dili ka magmadaugon, kung ikaw dili makasinati o kasakit, pagsulay sa kinabuhi. No pain, no glory. Kung kita nagpabilin, pagbarog, luyo sa mga usog ng mga unos sa atong kinabuhi, magmadaugon kita tungkol sa grasya o kaluoy sa Diyos. Ikaduhang nga pabalon, aron atong masinati ang good transfiguration, maayo nga kabag-uhan sa atong kinabuhi, kining tag-ingon nga pag-ampo nga kita tagaan sa Dios o grasya nga makalakutay niining pagpasan ng mga kasakit, kinahanglanon ng mga kasakit, praying to give us the grace to endure. Take note, the necessary suffering. Necessary suffering. Matag usa kanato kinahanglan gyud nga makasinati itagtawag na necessary suffering. Aron kita mahigmata, aron kita moilang nga adunay Dios nga dili nato kaya mag-atubang ni mga unos sa kinabuhi, that we need God. There is a necessary suffering in our journey, na sa pag-atubang nato kinahanglan kita muhawi, mudangog sa Dios, aron sa pag-atubang nato magdala kini kanato ngadto sa maayong kabag-uhan sa imong kinabuhi o relasyon sa Dios o sa imong isigkatawo. The grace to endure the necessary suffering. Ikatulo nga pabalon, kining pahimangno sa Ebanghelyo ni San Marcos, sa Diyos nga mahal na nag-ingon, "This is my beloved Son, listen to Him." Siya ang pinalangga kong anak, paminaw kamo kaniya. Let us listen to God. Maminaw kita sa Diyos, nga sa atong pagtanaw, sa pagkausap, sa panagway, sa atong manunubos nga si Jesucristo, sa atong nadungog sa Ebanghelyo ni San Marcos, sama sa iyang mga apostoles, nakawitness sila, tungod kay sila ni uban pagkatkat sa bukid. For us not to remain as spectators in that transfiguration, we need to climb to the mountain. Aron atong masinati ang pagkabanhaw luyo sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, kinahanglan atong katkaton ang mga pagsulay sa atong kinabuhi nga naa ang pagtuo, paglaom, pagsalig sa Dios. We need to climb to that mountain for us to experience good personal transfiguration. Ya kita, anda maminaw
sa Diyos. Amen. Palihog manindog, ug atay padayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagato ako sa Dios ang Amahan magagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga buktong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa cross na matayo gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan makagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya ron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawan. Sama ni San Pedro mito kita nga maayo unta na anhin na lang kita dinhi. Diya sa Diyos ng presensya, masaligon kitang magdala sa atong mga pag-ampo ngadto sa atong Diyos ug Amahan. Maingon kita, among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan, ug ubang mga pangulo sa atong simbahan, nga sila kanunay mangulo kanato ngadto sa kahimayaan sa atong langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Alang sa kalibutan nga pinaagi sa pagkausab sa panagway ni Hesukristo, makaamgo sa presensya ug himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga natabtan niining COVID-19 nga makabato na ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanaligdan sila, magampo kita sa Ginoo. Among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Alang sa salugoon sa Diyos, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay na, labi na ang ipamisahan karon, nga ilo na ang kahayag sa Diyos ng himaya, sa katarungan, kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Sa hilom at ipadangat sa Diyos ang atong mga personal na mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo, among Diyos ug Amahan, pamatia kami. Magagahong Amahan, uban sa grasya ug sa himaya, imong gibago ang among kinabuhi, pinagi nining among mga pag-ampo. Ligo na kami aron makasugakot kami sa mga pagsulay nining kalibutanong kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ikaw, Ginoo, sa
Mga igsoon, pagampo kamo na ako yung sakripisyo, dawat anong sa Diyos nga mahan makagaon sa tanan. O Ginoo kining halad magpapasunta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas aron maandam kami magsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw kinamong ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios katunhay ug makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimong kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an may tungod sa iyang kamatayon ug didto sa bukid na Santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksian sa balaod ug sa mga propeta. Tudluan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay huno nga pag-awi. Santos, ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu ang pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinalap ka namong nga lawas ug dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyang pan, mipasalamat kanimo, nibigas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat ta kininyo nga tanan ug kana kay kini mo nga akong lawas ni tugyan alang kaninyo. Pasamang pagitapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat ta kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bag-ug dunhay nga kasabutan, ang dugo may ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kini ron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong
sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga matubang ug molangad kanimo. Imo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco namong Papa, ni Jose namong Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsoon nga nangamatay malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan. Imo kami ang ngayon na makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o kiha kaniya, gihatag na kanimo makagahong namahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, atong pagkasangpito ng atong amahan, ug atong gamito ng mga pulong itulog kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo ang manunubos. Ginoong Kristo ningon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala kung diling pagsalig sa imong simbahan ug sibot sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ang atong panaginig sunay kalinaw peace. Dividio peace. Mga igsoon mo kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Palihog manindo. Mag-ampo kita. O ginuhuman kami mga lawat, paningkamutan namo, ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tud aniya pa kami dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Palihog manduhod katong pangadyon ang orasyon ng keratan. O Diyos, among amahan, bidamog kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod bato ka sakit nga COVID-19 nga mihasi karon gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong giyahan ng mga taong itugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo ng iyang pagpanakod. Panalipdi ang mga eksperto bahin sa panlawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton inubanan sa kamaayo o kamaliluyon. Nagampo kami alam sa mga naigo nini nga sakit nga mahibalik sila dayon sa ilang maayo nga panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya nining panahon sa kalisdanan aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Nangaliw po kami nga pagkatap nining maong virus sa imon, mahana na usab kining among gihambing kahadlaw. Kini among gipangayo, pinagi kang sa Kristo nga among Ginoo ug imong anak, nga buhi kariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangog kami ayaw tamayang among mga pangaliya, pinunuan lawas sa kami sa mga katalagman o mahimayaon ug ulahan nga Birhen. Amen. O mahal na Senyora sa kayuhan sa mga masakiton, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose among patron, karon ato pangadyon ang hinumdumi. Hinumdumi among mutya sa mahalang kasing-kasing ni Jesus, ang katingalaha mga butang naghimo sa Ginoo nga kanimo. Gibili kaniya nga iyang inahan, gipadol kaniya sa iyang cross, gipaambit kaniya sa iyang himaya, gipatalbugan niya ang imong pag-ampo, ihalad mo kaniyang among pag-ampo sa pagdaig ug pagpasalamat, ihatag kaniyang among mga pangamuyo, papuya kami sama kanimo diha sa gugma sa imong anak, aron maabot kanamo ang iyang ginharian. Aga ka ang tanang katawan ngadto sa tinubdan sa buhing tubig, nga nagatubod gikan sa iyang kasing-kasing, nagpakailap sa tibuok kalibutan, sa paglaom ug kaluwasan, katarungan ug kalinaw. Tanawa ang pagsalig kanimo, tubagang among pag-ampo, ipakita kanunay kanamo na ikaw ang among inahan. Amen. Palihog malingkod para sa mga pahibalo ug pasalamat. Una nga pahibalo, update sa convent renovation na itong pag-igayon na solicitation letter for this week. Atong nadawat, ikan nila Rachel Lodalo, 1,000, Ricardo Lo Chavez, 500, P. Bensi, Leonarda Miao, Lorena Lucernas, og Nelva Miao, 600. Total of 2,100. Daghang salamat sa nihatag og alcohol o face mask gikan nila Journey Estrera, Christy Montijo, Edelweiss Joyce Albarracin. Daghang salamat sa inyong pagkamanghatagon. Sa gihapon kinsa kadtong muhatag sa inyong donasyon, palihog lang pagduol sa opisina. Salamat kay Fourth Sunday Flower Donors, Sising Abasun, Celine Bardilas, Bruce Andre, Nita Arceliano, Kyron Sebastian Montijo. Pahibalo. Karong March 6, 2021, Sabado, adunay pintakasi nga pagkahimuon dinhi sa atong palibot simbahan sa sulod isip pagpangandam sa maabot nga kapistahan. Giawag sa pag-apil sa maong pintakasi ang mga lay ministers o katikista dinhi sa parokya ug ang mga service sa kapilya sa East District. Ang oras, 8:00 sa buntag, magsugod. Nangadalhon, silhig, sako, balde o trapo.
Another pahibalo, karong Marso 2, alas 2 sa hapon, meeting sa mga altar servers aron pagkaisgutan ang ilang pagpangalagad sa panahon sa novena, pistahan o sa mahal na adlaw. Daghang salamat, nagpahibalo, Father Samson. Paliho Manilo. Atong pasalamatan ang atong choir, Lady Gabiuna, ang atong mga altar servers, lay ministers, ang atong mga lectors, o atong usher-ushers, o kanatong tanan nga biduyog ng Santos nga Misa, palakpakan. Ang Ginoo manaang kaninyo, manalangin kanyang Diyos na makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na atong Santos na Misa, atong gaganang gugma, kalinaw ni Kristo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat sa Diyos. Atong palakpakan ng buhing Diyos.